Australia ug New Zealand ang mitumaw nga mga kampiyon sa professional category sa Ironman 70.3 dinhi sa Sugbo ni atong Domingo, Agosto 10, 2025. 15 ka mga pro athletes ang naglumba sa mahagitong swim bike race triathlon nga gisugdan sa 1.9 kilometros nga paglangoy gikan sa Mactan, Newtown Beach, 90 kilometros nga pagbisikleta sa Cebu Cordova Link Expressway kon CCLEX ug gihuman sa 21.1 kilometros nga pagdagan sa Punta Inganyo Road. Sa pro male category, gihuman sa 24 anyos nga Australiano nga si Josh Ferris ang tibuok lumba sulod sa 3 ka oras, 49 ka minuto ug 11 ka segundo. Ang maong oras milabaw pa sa record sa kampiyon sa Ironman sa miaging tuig nga mihuman sa lumba sulod sa 4 ka oras ug 2 ka minutos. I come here hoping to win, but it doesn't always work like that. Luckily enough for me, I was able to take first place tonight. The last kilometre of the run, I actually felt really good the whole run, and then that last kilometre coming back into Mega World, the wheels fell off, as they say, and yeah. Samtang ang 33 anyos nga Kiwi triathlete nga si Amelia Rose Watkinson maoy nakadaog sa pro female category sa Ironman 70.3. Kini na ang iyang ikaduhang higayon sa pagdaog sa maong kategorya human sa una niyang kadaugan ni atong tuig 2017. I just wanted to get to the finish line. So, well, obviously the bridge is new, and I didn't actually take the opportunity to ride it pre-race. So we got to do it a fair few times this morning. The rain actually came down particularly heavy in Cebu City, so that added another element as well. Gawas sa pro category, pipila ka mga Pinoy ug ubang mga langyaw ang misuway sa laing-laing mga kategorya sa Ironman Cebu, sama sa Ironman Sunrise Sprint, male and female age groupers ug relay division. Dinhi sa Mactan, Newtown Boulevard, sayo pa lang sa kadlawon, makita na ang kapin 1,000 nga mga partisipante gikan sa 49 ka mga nasod nga nagbansay ug nangandam sa maong lumba. Ang mga atleta milahutay sa grabing kainit sa panahon ug kalit nga pag-ulan nga nakaapekto ilabi na sa pagbisikleta paingon sa South Road property sa syudad sa Sugbo. Nahinabi sab sa MyTV Cebu News Team ang Pinoy nga kampiyon sa Ironman age grouper category, ang 33 anyos nga si Mervin Renzel Santiago nga taga Valenzuela, Manila. Asoy ni Santiago nga dako ang iyang kalipay sa pagsalmot balik sa maong lumba dinhi sa Sugbo nga iya sab nga nadaog na kaniadto. Yung Cebu sa akin very important kasi ito yung nag-first overall ako sa 70.3 sa age grouper dito rin sa Cebu. Preparation ko actually non-stop ako nagte-training. Hindi lang for this race, the whole year non-stop ako nagte-training, pero syempre extra mileage lang para dito sa 70.3 Cebu. Kini si Liza May Piñaranda, alang sa MyTV Cebu.